Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang kunyo sa pangan nga Verna, hingkod ang pangidaron, minyo, ug may duha ka mga anak. Taga Cebu City. Punto medikal ug behavioral kining akong suliran. Kabahin kini sa bag-ong gipakitang lihok ug batasan sa akong manghod nga dalaga. Aron ni sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, salamat. Bay, nagyud ko. Makapahuay nagyud ko ini. Ay, kapuyan ang adlaw sa trabaho, uy. Daghan ko gipang entertain ng clients. Oh, nalimot kong silent sa akong phone. Kadili na ginunta ko magpadisturbo kung niyan ako sa bahay. Ay, si mama man di ay niya. Ah, hello, ma. Berna, nauli ka na sa inyo? Mao pa lang kayo pag-abot na ako, ma. Nga do di ay. Ay, susiharagod ng manghod ni mo dihabi kung naunsa na. Ha? Kaya nga naman di ay, ma. Naunsa man si Bitsy. Mauna na diha ron. Kamo ang naa sa syudad. Apan, akong diha sa layo, mas nahibaw pag naunsa na ng manghod mo. Kaya nga no di ay, ma. Kulbaan mo sa tani mo, uy. Unsagod nang iyang gipang post-post bas Facebook. Ha? Unsa na? Prince, baya mo. Magkakita ginunta ka. Ha? Sorry kaayo, ma. Dili man gud kaayo ko tig FB kay perming business trabaho. Ug kun mao man kog trabaho, diretso na ko dres bay mo pahuway. Hey, pahuway sa taon na ko ang akong mata, ma. Dili lang ko mo gamit og cellphone kun mauli na ko aron makapahuway ang akong mata sa radiation sa computer sa trabahoan. Ngano di ay ni ma, uy? Nag-away sila og sa iyang pamanhonon. Kay mura magong nagbuwag. Ha? Unsa nagbuwag ba, uy? Engage naman gani sila ng bago lang? Ay susiha gani kung naunsa na silang duwas Bitsy og Eric. Ha? Kay naunsa man dahil na sila? Betsy, naunsa dahil mong Eric, uy? Nano mo? Hindi na ko madawat ang iyang
lagi di ay. Last birthday na ako, di ang gi-invite ko nga akong mga friends din sa mga apartment. Si Eric, kung usa ko ka-friend, nakita na nung Nagunsa? Hindi nagkuha ko ang food sa kusina. Kay mag-refill unta ko sa among sumsuman. Pagbalik na ko, nagika-pick up na si Eric sa paa ni Trisha. Ha? Sa imong best friend? O gani. Huwag nagduda ko nga may relasyon silang duha ni Eric. Unsa? Diba, sama ni mo kaslunon mo sa Trisha og sa iyang uyab? O gani. Mauging di ko makatuo. Hubog tingali kaayos sila. Aw, hubog na gininoon mi atong higayon nati. Kung mauna nga mga hubog na di ay mo hasas Eric, malagmit, bunga lang tos kahubog. Ug natuo siyang ikaw to nga iyang gihikap. Dili, te. Kaya agbay na ko nakamatikod na nila. Ug na-confirm na gyud na ako pag-birthday na ako. Kung nakigbuwag na ko ni Eric, te. Wa na'y kasal nga mahitabo. Betsy! Recorded by X Thunder Gaming. Nalipay na gyud unta mi sa pamilya nga sa katapusan magminyo na gyud ang among kinamanghuran nga mao naliwa pa magminyo namo. Kay engaged na sila sa iyang uyab. Apan pila pa lang gani kabuan silang engaged, nagbuwag na hinuon. Unya. Bitse. Abli ng pultan, be. Si Tiberna nini mo. Bitse. Lagi ka. Padayon ako. Kaya magsulti ta. Wa naman kuno ka mo duty. Down kay Kuti. Kay may lain ako ng uyab si Eric. Unsa? Anong bati pa man ka, ana? Nga, nakigbuwag ka naman niya, di ba? Buwag na mo. Lakit pero sakit pa mangyapon kayo. Yung paghilak diya, oy. Mas maayo nga nakailak ang daan kung unsay batasan na atong imong pamanunon. Ang imo bang best friend? Ang maong babay? Mani kalagutan ako, kay laing babay ang iyang uyab ron. Ha? Ano naglagot man ka? Kay kuno pa lang niyon ta ko magpataas akong karpo. Masing kami pa si Eric karon. Betsy! Wa ko magtuo nga mobati pa ana si Betsy kang Eric. Kay decided na bagyat siya nga yang gibuwagan si Eric. Unya karon mura man siya nagmahay sa iyang gibuhat. Usarang rason, ana. Inilnabaghapon si Betsy kang Eric. Stilan bataa, eh. Kato na yung suko-suko ni Eric sa una. Unsa man da ito? Denial. Si Eric ay. Siya na? Hello, Rek. Ikaw may mas doon ni Betsy, di ba? Diya sa iyong ipuyan. Palayo ko. Pinangga kay na mo ang ako igsuon. Ug dili mi gusto nga may dautan siyang buhaton sa iyang kaugalingon. May nalang gani kini patuo siya nga akong gitawagan. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Nagguol ang ako mangho duman niya buwagi ang iyang uyab nga nagluib niya. Niabot sa punto nga gusto na siyang maghikog. Unsaon nga malikayan kini? Ikaduhang pangutana. Decided naman unta nga buwagan sa akong manghod ang iyang pamanunon nga nakasa niya. Gipakita niya namo nga okay lang siya. In denial lang ka siya. Ikatulong pangutana. Unsa man kada ning iyang gibati? Anxiety o ang giingon nila nga may
Bipolar disorder ang akong manghod. Kay mag-usab-usab ang yang mood ug magsige na lang inom ug makahubog. Unsaon na mo siya sa pagtabang? Ikaupat og katapusang pangutana. Ang bahin sa iyang uyab, kung makainom, dili naman mahibaw sa iyang gibuhat. Sama anang manghikap na siya og laing babay. Kay kung maulian na, malimot man siya sa iyang gibuhat. Disorder basad kini o tungod lang sa nainom niyang bino. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Verna. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini nga kong suliran. Ako si Dr. Rene Obra ang kauban ninyo karong adlaw. Attorney Eileen Bathan ang magtambag sa inyong mga legal mga problema. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug related nga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong sulat suliran kanamo. Pwede kayo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga love your family, work super hard, live your passion. Okay, ang pinaka-basic unit kuno sa komunidad isang pamilya. So kasagaran sa akong mahibalan nga may mga problema mga bata no, na mga problema sa droga, na nasangkot sa mga criminal nga mga activities, kadaghana nila o dili mahinuntanan product of broken families no, kay wala man goy physical presence sa papa o sa mama nga mo guide nila in their day to day activities, mga behavior nilang ma-check outright kung naay may bawaan nga may misbehave no. Ang ato magtatampo karon si Verna, 35 years old, taga Cebu City. Minyo ni siya, may duha ka mga anak. May tungod kini sa iyang igsuon, no? Iyang igsuon nga babae, no? So, mayong pagpaminaw dito mga taga Cebu City, no? Si diha sa ilang panimalay ni Dr. George Ruiz, no? Siya nga nato niya, si nalimot ko. Mga taga Kalandyang Karkar, mga taga Lantawan San Fernando, no, mga Alcosiba family, mayang pagpaminaw ni Nanay Luz Bastatas, ni Joy Ginelsa, Rimiticado Arguso, og mga Satori family, Mabanag, og si Nelson da sa Panagtara, no, mga parinti ni Ninya og ni Genevieve Alcosiba. Kuning na-meet sila, di pa lang dugay, no? Lamate kayo ninya sa imong pagkanta sa itong programa sa Andurawan. Okay, so going back to our sender, si Verna, punto psychological ba niya? About suicide, man tigutot na bati kaya sa drama, no? Unang pangutana, nagol ang akong manghod duman siya buwagi sa iyang uyab nga nagluib niya. Niabot ang punto nga gusto na siyang maghikog. Unsaon nga malikaya ni. Well, ipakonsulta ninyo mong igsuon ni Dr. Rene Obra. O nga na ba sa Vicente Soto, Department of Behavioral Sciences sa Psychiatry, no? Kasi nga na mo yung igsoon, ingnan mo yung igsoon na Verna nga, life is too short, do not make it shorter by committing suicide. Thou shall not kill. Kung nagbuwag ka sa imong uyab kay nangita siya laing team, may pagani ka uyab pa mo minyo. Kay kung naminyo na mo, nangita siya laing team, problemang dako, ha? So ayo karatol, napay daghan pang maabot sa imong kinabuhi nga mas gwapo pa to imong uyab. So thou shall not kill, ha? Yung magong suicide is an introverted murder. Taghanang kasong suicide karon, no? Ngani atong ningaging buwan, ngani karong October month, na bago kong interview sa DXDC sa Davao about mental health. Nya suicide was one of the topics. Nya mao lagi na daghang mga bantayanan kung kinahanglan maimno ni siya antidepressant medication o kinahanglan nga undergo ni siya Berna og psychological
intervention kanang counseling, no? Ikaduhang pangutana, decided naman unta nga buwagan sa akong manghod ang iyang pamanghunon nga nakasala niya. Ipakita niya namo nga okay lang siya. Denial lang ba niya? O pwede na siya denial, no? Pero kung buwagan na gid niya, so you stop communication. Dili kay ngog gibuwagan niya magsige pagyapog tiksanay. Decided naman ka kang buwagan, then buwagan gyud, no? Bulagan gyud. Kay halfway, ambivalent naman ang gitawag na ambivalent feeling, no? Between positive or negative. Ikatulong pangutana, unsa man kahadiay ning iyang gibati, anxiety or depression ni siya? Ang giingon nila nga bipolar. I don't think so nga bipolar. Kining bipolar, excited, elevated, irritable mood. Kung wa siya ni ani, dili siya manic, so dili siya bipolar. But this will fall more on depression. Nausab ang iyang mood ug nagsige na lang inom ug makahubog unsaon man namo tambagi nga dili magpakamatay pinagi sa pag-inom nga makahubog kay ang kanang alcohol is a depressant, dili na siya stimulant. Ug ang tao nga kulang sa vitamin B1 or thiamine, which is affected when you have a lot of alcohol in your body, ang tawhana dali na siya masakit og central and peripheral polyneuritis. Ikaw pa to katapos ang pangutana, ang bayan sa iyang uyab, kung makainom dili naman mahibaw sa iyang gibuhat, like manghikap na siya og laing babay. Kay kung maulian na, limot naman siya ang iyang gibuhat. Disorder ba niya? Tungod lang ni sa iyang substance related disorder ni. Ngayon ba tong dahil kaso akong yatinan nga ingon tong bugado nga, Your Honor, ang akong kliyente dili niya sa liable kay hubog mo to siya sa pagbuhat niya sa katong giingon nga pagpanghikap o kung siya pa mga salaod. Ang dyan yung the mere fact nga naginom ni siya makahubog o nagdrugs ni siya which is under his voluntary control, that makes him liable. Liable ni siya. So, nahibaw naman ta nga mausab ang iyang utok kung makainom siya nga nung mainuman. So, ganahan lang siyang mausab yung utok. Okay? So, inaw kasabot ka sa speaker ni mo Berna. Taga-diin ba ito na siya? O man yung ibutang ngayang lugar. So, inang nanay mo igsoon nga, thou shall not kill. Life is too short. Wagi mo abot na to 200 anyos, no? Maglisod magalitag 80, 90. Na uban mo, malagi na. Nato'y giingon nga 140 years old na kuno pero pastilan. Di na po lagi po maayo po sobra na po ka tigulang kay kargo naman sa uban ng mga membros pamilya. So, once again, ako si Dr. Rene O'Brien na nakatambag ko si mong problema may tungkol si mong manghod Vern o ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Naot ka doon na tayo nakutlong ang pagtulunan karon lawa. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Carmen. Daghang salamat o maayong adlaw.